Pero pagkahuman nilag ampo, kinsa may gikalipayan sa Ginoo matod pang Kristo. Kadtong obrador sa buhis nga naglingkod o nagbarog gani, wa mo lingkod kay mahadlok mo lingkod kay basig mahugaw niyang bangko. Nagbarog ra. Tos pinakasuok sluyo. Mo gikahimutan sa Dios. Ngano man kay ang Ginoo di gyud malipay sa taong nagbinuutan apan magtamay sa iyang isig katao. Mao dai nay gipangitas Ginoo. Sige, buutan kay kastanan. Pero ang sukdanan sa tinuod nga buutan mao ang atong paghigugma sa mga buangon. Dili ang pagpanaway, dili ang pagkasuko, dili ang pagsigig tamay anang mga buangon.